Sa kalasambahan ng Sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya to Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios ang paragiusa sa Espiritu Santo anaa kayo. Manausap kanimo. Maayong buntag kayo din. Ug welcome ng Santos Kamisa sa hilom ato ihalad ato mga personal nga mga pangamon. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misa sa simbahan alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan o sa mga nasod sa Middle East. Sagasa sa maing panglawat kinahanglan sa mataguso. Ug alang usab sa kayuhan sa mga masakiton. Ug aron mahimong kitang takos sa pagsalmo ting Santos Kamisa, nilusulat o karon ang mga kasalanan ato nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mga gahom mataran o kay inyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot no nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa anging buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ka Santa Maria ko na ulay. Katana mga anghel ng mga santos o kay inyo mga igsuon aron niyo kong iampo sa Ginoo nga ako. Kaluyan ang nagkita sa Diyos nga mga gahom matanan o pasayloon sa itong mga sala daron takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magambog ito. Mga gahom nga Diyos, simuang nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makanawat sa pasalig siyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug wala kanila'y miingon, nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Jesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini ug ang halin itugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsatag sa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose ug usa ka Levita nga taga Chipre nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe nga sa ato pa ang magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang bahin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya
sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud mataro. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mao na ikaw o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, nalaygon siya labang sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulo nga ako nagingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin moros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsa man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niya itong tanan, gawas niya itong nanaog, gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises, didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Magisuon pa dayon ang atong Ebanghelyo sa narration mahitungod sa panangistoryahanay ni Jesus o ni Nicodemo. Pero sa katapusang bahin sa Ebanghelyo karon,
adto nato ipokus sa ato ang mga pamalandong. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tupon. Ang anak sa tao kinahanglan iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Ang pag-isa nangahulugan o nagtumbok sa paglansang ni Hesus. Kini pwede usab nagtumbok sa iyang pag-isa sa langit uban sa iyang pagkabanhaw ug human sa iya usab nga pagsaka sa langit. Ang malingkawas ng mga buhat ni Hesus gilarawan sa bronseng bitin sa desyerto. Sa panahon nga giisa ang duha, ang bronseng bitin ug si Hesus, ang tanan nga motan-aw mahimong gawasnon o giluwas gikan sa kamatayon. Ang libro sa Numero, chapter 21, verses 4 to 9, nagsaysay sa mga reklamo sa mga Israelitas tungod sa kakapoy ug makuyaw nga biyahe sa ilahang padulong sa Promised Land o sa yutang gitaan. Ilahang gisaway si Moises, mirebilde sila batok sa Ginoo. Isip Diyos nung silot, ang mga Israelitas gipaat sa mga biting makahilo. Pero sa diha nga nagbasol o naginulsol, ang Ginoo nagsugo kang Moises sa paghimo og bronseng bitin o gibutang kini sa ibabaw sa usa ka tukon. Ug si kinsa ang motan-aw sa bronseng bitin mamaayo. Ug sa ingon, ang Ginoo nag-ayo ug nagpasaylo sa ilang pagrebilde pinaagi sa silot. Ug karon sa panahon kita nakasala, kita nagrebilde batok sa Ginoo. Ang sala mao ang atong buhat sa pagsupak sa Ginoo. Kung gusto nato ang pasaylo, kaayuhan ug kaluwasan, din kita muhangad uban sa minulsulong kasing-kasing ngadto kang Hesus nga gilansang sa krus. Kung nangandoy kita og bag-o kinabuhi, magsugod og bag-o ug adunay ikaduhang kahigayunan, kita muhangad uban sa nabag-ong kasing-kasing ngadto sa nabanhawng Hesus. Ang atong panaw nining kalibutanong kinabuhi padulong sa atong walay katapusang panimalay, kinahanglan muhangad kita kang Hesus, anaa kita dili mawala sa atong agianan ug mabot nato ang ato ang mga tumong. Mangutana ko ako sa inyo ang tagatagsa, kumusta man ang imong kinabuhi? Kauban ba nimo si Hesus o wala ba si Hesus o para ba ni Hesus? Mahindog palihog para sa katalimanong pag-apo. Magampo kita ngadto sa Dios Samahan nga pinaagi siyang Espiritu, nagbanhaw kang Kristo ug maghatag usab og kinabuhi sa atong mga kamatayon nga mga lawas. Moingon kita, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og gahom, madasig sa Espiritu Santo, aron mangulo sila diha sa diwa sa gugma o sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga sa kanunay mabag-o ang atong kaugalingon diha sa Espiritu Santo ug motubo nga mahigugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Alang kanato nga nagsaulog nining santos nga Eucharistia nga magtinabangay kita uban sa gugma nga salamin sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga ang mga sakiton mahatagan sa medikal nga pagtagad, pinaagi sa kamanghatagon sa ilang kabanayan o kahigalaan.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Ngay montang isipon nga takos ang mapaslanon alang kanamo, nga halanong Tifelo Kamumot og Joel Chevalier pare, mabayon ang ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, magsadya diha sa himayaong pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Sa hilom at ihalang nga sa Dios, nga ito mga personal nga mapangamo. Ginoo, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among makasing-kasing, aron mabag-o ang among pagkinabuhi, ngadto sa kinabuhi, nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa kabanhawan ni Hesus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mahigsoon pagampo kabarong ako yung sakripisyo, dawat sa Dios nga mahan nga maagahom matalan. Dawat ang ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok miyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi ni mga misteryo sa Pasko, magmalipayon ta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo ang hinungdan sa among kalipay nga tunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amen ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios katunhay maagahom matanan, angay ug matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayud, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga gaghaan sa langit. Ang among gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon. Ang among nga kinabuhi na banhaw, pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Sabi ko, ikaw, ginuang tuburan sa ng kasantos, ipinalang imong espiritu o pagsantos ni Mahagasa, ron mahimo kinialang ka na mo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og paan, may pasalamat kanimo, mipikas, og mihatag inigadto siya mga tinundan og mingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni gadto siya mga tinundan og mingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na amo, pinagit sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip mga yan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magabog sabahan atong gabito mga pulong itulog kanato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo, mo kaming luwasos sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon na, aron trabangan sa imong kaluoy,
Bahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunobos. Ay imong maanging harina, gahong kahimaya, ungtod sa kahangturan, ungtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gigon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kay Diyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O ginodongga ang among mga pagampo, kining santos na kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo ning kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kay Diyo. Manaw sa kanimo. Og palangin na unta kamo sa tumahigugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, lakat ka mong isang yaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.